Yes guys, good morning guys. Ni ami karon dinhi sa Indulan, Talakag, probinsya sa Bukidnon. Morning guma guys, oh katabi tawong gisayaw-sayawan ni Elias. Katabi tawong si Elias ag sayaw. Oh niyo. Og ni anak na morning guma guys oh. Oh kana oh. Oh. Harabira ni siya. Oh, so di ami diri guys oh. Oh. So tugnaw kay diri guys. Oh, tugnaw. Oh. Onya dinhi sa maong bukid guys. Dunay swimming pool. Oh. Angels Farm Resorts dinhi sa Indulang, Talakag, Bukidnon oh. Ang tubig guys. Kining tubig guys, pwede nimo inumon. Oh, dako kay siya nga tubo oh. Pwede nimo siya inimon, sukray ni sa swimming pool. So diya guys. Onya ang among katulganan dinhi oh. Mag-tent lang mi dinhi. So nindot kay toy usa guys oh, nangusina tong usa. Siya kunoy kusinira. Sama pagka-kusinira ani hindi mo ni siya kamogluto. Oh tara oh. Oh smiling kay kamong kusinira guys oh. Amot unsa may lutoon ani ron. So guys, dara guys oh. Pagka nindot guys. Oh. Ari kas ubos. Pakita din mo guys ang nindot kay nga area din eh. Tugnaw kay guys. Oh, perting tugnawa. Oh, among kauban wala pa sila ng mata. Oh, nara sila. Oops. Amba ka din eh. Oh, so nindot kay guys. Oh, bantay-bantay lang ka kay basig madigyas. Oh, masyadong madulas dito guys. Kung gusto ka magpainit guys, dinhi lang ka. Ni ay 24 hours nga pagsiga. Oh, mo ni para pa init nimo. Onya diri sa ubos. Ni ay spring diri. Ang direkta gyud nga tubdanan sa tubig aning swimming pool. Kini spring ni, no? Spring ni siya guys. Wagi problema ang tubig diri guys kay unlimited. Oh. Ang syudad magproblema ka sa tubig, pero diri way problema. Kay spring ni siya. Napoy mga isda ani, pero problema ang isda unsa ang pagdakop nga tuwa mas bukid. Oh. Dira guys oh. Uy, ala, namaak man daghan mang mga migas. Oh, maak migas oh. Oh. Oh, dira guys. Salamat guys. Oh, good morning guys. Oh. Good morning. Lagyo kay silingan ra guys. Oh. Di gid lagyo, wa gi silingan. Dinhing dapita. Okay, bukid naman ni siya. Okay. So, salamat o good morning.